karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Husto, atuon ko ang tiguang tambalan. O kung unsa may iyang ipabuhat na ko, akong buhaton. Ikaw man, pangitaon ko sa Day, James. day! Oy, day! Yara man di ka din eh. Wasay ni day. Wasay ko, wasay. Yara man di ka. Nagpatbang kas dagat. Naghilak na sa gaday. Gusto kong makita nga akong pana. Nay, kabala ka, day. Masig mo abot sa to karong taon-taon. Sige na, hilak lang di ang padayon, day. Hilak lang ba? Masig mo abot sa turon. Hilak kong mayo diha, day. Day, Ah. nakatuog in taon ang bata. Oy, Ikaw, Day, di ka mo pahuway dito sa inyong kwarto. tirang. Nagkinahanglan og pahuway ng lawas mo kay may bunog ka. Tirang. Di ko makapahuway tungod sa nahitabo sa akong pamilya ng tirang. Nagkinahanglan ko sa tiguang tambalan ng may katabang siya na ako. Ha? Ha? Tirang. Ako istorya ha. Ikaw. Kini day, kini. Mutambag lang ko, day. Pamati akong tarong, wasay ko. Ayaw na pagbalik dito sa tiguang. Yango-ango naman to, day. Tas, di na to siya gusto magkakita ninyo. Labi na nimo. Tiguang tong abat. Tiguang pag-an. Da. Tirang. Tungod kay di siya sumpay. gustong maamong sa imo mga kasakit, Day Laura. Kana. Sige, day. Tirang. Sumpay, tirang. Sumpay. Nahisama sa maldisyon ang imong kinabuhi. Oy, naon sa kalahi ba di mo? Kabati ni mong sumpay naon sa mga tirang oy. Hilom, Imo ha? magisulti sa Laura ana. Ay, naon sa mga ka. Oy, klaro ni mo. Nang tirang, Taro nga. gibati kong may kasayuran mo. Nganong di man ko ninyo sultihan. Sige, sumpay, tirang. Sumpay. Sumpay. Ikaw ba? Ayaw kong tudlo eh. Lagi. Hilom God. Kanang tarong Sabog istorya. pa nimo, Ditso, ay. ditso. Kining, day. Day, oy. Wa in town. Ang gisulti sa tiguang, oras sa bang among gisulti diha nimo. Ang tiguang tambalan ang gasulti ana, day. Ala. Kundi ko ninyo tabangan. Bahala mo. Nawa, di. May pagkasulti. Gibiyaan ka. Ala, oy. Ano, nahiyubos na to na to. Tirang. Nahiyubos na to. Ako, sa nahitabo karon, kasultiho naman yun ko ba? Nisulti bitaw ka. Miingon ba yan si iya elastika nga mahadlok siyang maapil sa kadibalas ni Inday Laura? Pero akong nahuna-huna wasay. Siya hunahuna ni mo. Ha? Parehas na gunahuna. Wa ko'y huna-huna so parehas data. Ay. Paminaw sa! Paminaw! Tama ka. Sumbagon di karon. Sumpay. Kasultihon ako sa tinuod ni Day Laura. Lagi sumpay. Apan unsaon man niya sa pagpakigbatok sa taga-dagat. Nga ingon anang gasigi na lang siya hilak. Huyang kaayo. Huyang. Di ba yan na magkahuna-huna ang tao o magsige na lang og hilak? Sige, sumpay. Emosyonal kaayo si Day Laura. Sumpay pa. Kung samot o niya ang problema. Sige, sumpay. Og simbak ko, magkahuna-huna sa paghikog. May punto ka. Sige, sumpay. Sige. Sumpay. Usol titingali ta sa tinuod. Oy, Sige, sumpay. kanang nahinay-hinay na diya pagdawat ang iyang pagkasiya. Sumpay pa. Kay makalitan o niya og unsa pa iyang buhaton sa iyang kaugalingon. Wa bagay ko'y nahinamduan. Bisan kamay na lang sa ko kagahapon. Bisan sa mo kagahapon, Dayan. Nga ano ba ka? Nadisgrasya ko ko. Bibuto ang pambot na akong gisakyan. Ug tungod sa ito mo, na-amnesia ko. Wa din si Dayan. Hain mo ka siya. Gusto kong tabangan ang akong kagalingon. Aron ko ba hinamdum sa tanan? May sing-sing ko. Wedding ring. Hubuon ko ni. Ako ko'y kailangan. Wedding ring ni Namo ni Dayan. Sa likod sa sing-sing.
may litrang J ug L. Ug anaa sa tunga ang heart. Usimple pasabot din ang litrang L. Dulaan sa napon ako katuig na puyo din sa kalibutan sa mga tao. O gigamit ko ang mga tao nga may makatapang ka ko. Aron mahimo kang tao tanaw din dapita. Naka-eskwela ko sa ilang eskwelahan. Wa na'y makasayon-sayon sa pagpagilat na ako. Ang mga tao din kung pan-ana o bulawan o kwarta, talik kaayo paningla. Di ako na inakumpay nga akong gipuyan ni isla. Oh, si James. Unsa ka nang nagkisikihan og tanaw? Tuulod ko siya. Uy, ito na si Kupit. Niya siya din ni sa isla o nagpagkatao siya. Wa makita niyang kasag nga kamot og til. Midol siya ng lalaki. Nagide niya ang banang Laura. Manid pa ko. Ug dili ko magdugay at tuon ko balik si aning nga kulos. Ang akong ana, Jeff, ug kining L. Mao gyud ni ang initial letter sa ngahan sa kong asawa. Pero nganong L man, nga si Dayan man nga akong asawa. Sweetheart, kumusta ka na? Sweetheart, milakaw ko. Giadto ko ang atong panagatan. Gisuri ko ang atong mga tao dito. Ha? Panagatan? Oh, naunsa ka good. Laki pang atong panagatan? Nakalimot ka? Mao ka na atong negosyo. Matod mo, managat to. Nagnegosyo at panagatan. Doon na tayo mga pambot. Wa ba ko kahibahaw kung asa ka na nahimutang? Sweetheart, anaara sa unahan ng atong nahimutangan. Di kaayo layo. O ganaasab sa laing isla. Sweetheart, dako ang atong panagatan. Kung gusto kang musuroy, unya na kung mamaayo ka na. Dayan, Misulti ka na ako ang doktor nga maayong pagkatayog ang imong utok. pansa ko pagkamat ng buot. Wa ko kakita og doktor. Dili ospital ang akong nakita. Ni anak ko din eh. Oh, Jeff, nabala ka na gid kaayo ko mo. Ha? Bisan sa pagkamatngon mong panimuot dito sa ospital, nalibot ka na sab. Hangtod sa pagpauli mo din sa atong gipuy-an, nakalimot ka. Wa ko mahinom. Sa akong pagbata. Sa akong pagkamat ng buot. Mauna kini ang ako nakitang lugar. Ug ikaw. Okay. Naluoy kaayo ko nimo, Jeff. Naluoy ko nimo nga akong bana. Okay. Relax na lang, ha? Aron mabaayo kag dali. Pero, alang na ko, okay na sab nga igun-an na lang ka. O say, Kundi ka man yun maulian, musugot na lang ko nga magpabilin kang malimot sa kagahapon. Kay ang kagahapon ug ang karon, maura na. Ako ug ikaw. Kaysa maglabad ang imong uo ug magproblema ka. o say. Gusto ko mahinumdum na yan. Kung unsang ako kagahapon. Kung diin ko gikan. Kung kinsa nga kumaginikanan. O kining singsing. Kining wedding ring. Sa likod din doon ay markang litrang J. Loves Ella. Kining J. Ako kini.
O kining heart nga naa sa tuwa sa duha ka letra, nagpasabot nga love. Pero nga nung L man, Jeff, ako ang imong asawa. Gaduda ka, Jeff? pero Jeff, please listen to me. Oh, ako si Dayan. Mao ka na'y itawag sa ako mga kahigalaan. Pero ang tinuod ko nga sa akong birth certificate, Lady Dayan. Maunang anaa sa wedding ring. Initial letter na sa akong ngan. Jeff, ako si Lady Dayan. O kay taas naman kayo, tawagod ko ninyog Dayan. Piset! Gibiyaan ko din sa balkon. Ug tuan, nanaog siya. Nagtanaw-tanaw sa palibot. James, di ka na jud may balik kang Laura. Ako ka, James. Kinahanglan lang makabatuntag anak aron mawili ka na unya nako uban sa atong anak. Kunya! Unsay imong nakita, Tiking? Si Kupit! O katong lalaki nga akong nakita sa nagdagadang tubig kauban ni Iberia. Wa niyo di ay magbakak si Kupit. Anaan niya si James. Dili man James, iyang ngalan. Siya diyan naminaw ko silang gipan nagsultihan. Gipadak-an na ko akong dunggan aron nakadungog ko nilang dua. Ang gingan ni Kupit sa lalaki kay sa mga dua. G adili siya unsang tuha. Jik murag dili gyapon jipoy nasa mut ng dili. Jeff! Mauna! Jeff ang gingan ni Kupit niya. O si Kupit ingan kay Dayan. Tawa mga! Katawa mga! May katawa dayon! Ngel, dayon, lagot pagkauman. Unsa man di tinuod to? Nagpakadayan ang hungog kong igsoon. Gigamit yun niya ang iyangan. Sabihang di papangita ko siya ni Ibria dito sa mama. Dugay man din na siyang nakapuyo dito sa mama. Kung nakapunsa, huwat sinangga. Pagkaguwat sinangga. Bisan ganing niya tadinis ilaws dagat. Magkamausan, magmaru-maru. Magkamao mo tanang maru-maru. Diba? Ari Aquilus? Kung high-tech sila, high-tech mo ka! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!